Wala makatunga sa imbitasyon sa National Bureau of Investigation ang giingong biktima nga naghapak og bato ang naghapak og bato nga ni Cebu City Councilor Jerry Carrillo nga si John Nino Pugoy kaganina. Siya gisumpina sa NBI aron sa pagkuha sa iyang affidavit kabahin sa nahitabo. Apan ang amahan lamang sa biktima ang miadto sa NBI tungod kay wala pa makagawa sa hospital si John Nino Pugoy. Gawas ni John Nino, laing tulo ka mga saksi sa insidente ang kuhaan pa og affidavit sa NBI kalabot sa insidente. According to the father, wala pa kagawa si John Nino, although fit to be discharged na siya, may sulti sa father, but wa pa man masettle ang bills, wala pa siya kagawas. Giawhag sa National Commission on Culture and Arts ang mga artist group sa Sugbo sa pagsubmit sa ilang buhatan sa mga project proposals para sa sunod tuig. Sila muhatag og pondo nga dili momino sa 500,000 pesos sa matag project proposal nga maaprubahan. Lakip sa mga categories ang culture and development, arts, artistic excellence, education, conservation of cultural heritage, diplomacy o peace. Adunay 253 milyones pesos nga pondo sa NCCA sa sunod nga tuig. Mahimong musabit og mga project proposals ang mga non-government organizations nga nakarehistro sa Securities and Exchange Commission, mga lokal nga kagamhanan o mga individual nga interesado. Gihagit sa National Committee on Dramatic Arts ang mga artista sa probinsya nga hatagan og pagtagad ang nagkalain-laing pulma sa arts kay ilang naobserbahan nga ang mga subuanan ang artist sama sa pagsuwat og suglanon alang sa teatro. Matod nila, ang mga subuanon nakafocus ra sa pagpalambo sa mga fiesta o street dancing. Lakip nini ang pagsaulog sa sinulog nga mahimong hinungdan kung ngano hinay ang paglambo sa probinsya sa ubang pulma sa arts. Nakita kong downside dyan. Talagang naging model kasi ang Sinulog, both commercially, economically, and culturally. Talagang it's a mega model, okay, in cultural tourism. But sometimes, mayroong little negative side effects. Everybody imitates the Sinulog, okay? Down to the costuming, down to the stairs. Mga sakyanan nagbinanggaay sa tunnel sa SRP tungod sa krudo nga nayabo nga karga sa usa ka truck. Nidangog ang karsada og nangaslide ang mga sakyanan. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Anong naabtan kini mga sakop sa DPWH nga naglimpyo og gipasiritan og tubig ang karsada ilawom sa tunnel sa South Road property kun SRP kagahapon sa alas 3 sa hapon. Mulanat og dulan usa ka oras nga wa paagi og mga sakyanan ang tunnel. Upat ka sakyanan nga nagkarambula nga nagdinumbulay human na slide ang mga ligid sa ilang sakyanan. Usa ka taxi, usa ka multicab, dump truck ug delivery truck nagbinanggaay ilawom sa tunnel. Ilang gitumbok nga hinungdan ang krudo nga matugpa nayabo sa karsada nga gikarga sa usa ka truck. Unang nadumbulan ang Sweet Baby taxi nga dunay sakay nga duha ka pasahero. Matud pa sa driver nga si Agustin Gamutin, iyang nadumbulan ang gisundan niyang auto apan wa muhunong ang driver niini. Nakay sakay? Ay, duha ka buok. Tigduwa, gikan to sila si Kwanser sa Art Mall. Magmahatod sila sa Alisay. ikaw ka ba tungod diskrudo nga Tungos Kurodo. Danlo kayo. Isayaw. isayaw mo sa kinan. Sayaw. Ang hitabuan doon na siya yung auto gisunda na ng taxi. Pag tanaw na ko dito, pag approach na ko, kay Wanli na mahinay mo dagan, ang auto ni Babak, napanggas si scatter ba? Pagkaigo sa auto skillet, pag preno na ko, nga tungod sa krono na ko kayo, kay hiner, mar na ko, mga 3 metros ako, hiner akong dagan. Di na gikupugnan, kaya dangog matungod sa krono nga na po ba? Na-slide ang akong ligid, di na madaam, atong abdan akong taxi. Ang mga tigulang daling gidala sa Perpetual Succor Hospital human nakaangkon og mga bunog. Wa na makuha ang plate number niini sa truck nga gikargahan sa krudo nga ilang gisundan. Ko na lang tahid para di sa mudangog og balik ba. Kumakot siya? Oo, slide gyapon siya kun dili butangan og tahid. Ko na tahid para mo di na mo kanang dangog ba krudo. Kamu tinyo kani address, sir, unsa kadaghan sa krudo nga? Kagandagan mga siguro mga 10 litros. 10 litros. Oo. Pagkuhan mo ito, kaya mo ang baril. Ikarga ko no, sir. Karga nga, karga nga naibom. Ha? Naibom nga, karga ba? Oo. Ito, ang iyang pakarga, kaya po, baril.
siya, hunong, Leonong siya, pero di ko na Leonong, sibat na yun. Ray Pasaporte, News 5. Duha ka batang lalaki nga anaa sa Cebu City Operation Second Chance sa Barangay Kalunasan misuway sa pag-eskapo kaganihang buntag. Matod sa Jail Warden Senior Inspector Merlina Metante, duha ka minor edad nga nagpangidaron og 14 o 15 anyos pulos taga syudad sa Mandaue. Ang duha ka bata nasulod niadtong miaging buwan. Samtang nabisi sila sa outreach program sa St. Teresa's College, ang duha ka mga bata nisulod sa pansayan alang sa pagtago aron mo eskapo. Giklaro ni Metante nga wala makaeskapo ang mga bata apan miingon nga na-rescue kini nila pagbalik. Negative na nga kuan ma'am, negative na siya nga information. Actually nakuha, the term is among na-rescue dayon ang bata. Wala gid siya makadako is within the vicinity, nakuha ra gid namo ang bata. Kay kumpleto man mi diri. Kay basta banggod na Gipangita karon sa iyang mga kabanay si Kurt James Denuyo, 12 anyos nga taga Tagunol, Pardo, Cebu City. Katapusang nakitaan si Kurt James ni adtong Hulyo 12 kon Biyernes sa miaging semana. Sa mga nakakita ni Kurt James Denuyo, palihog sa pag-contact sa iyang inahan nga si Annalisa Denuyo sa numero 4160859.